Kaniadtong Marso 19 hangtod 21, 2024, gipahigayon sa Cordillera Administrative Region ang ikawalo nga National Fire Olympics sa Melvin Jones Park, Baguio City. In my capacity as the Chief of the Bureau of Fire Protection, I hereby declare the 8th National Fire Olympics open. Formal nga gideklarar ni Fire Director Luis Suralta Puracan ang pagsugod sa 8th National Fire Olympics ug misalmot ni ining tuiga ang mga personnel sa Bureau of Fire Protection ug ang mga CFAG o Community Fire Auxiliary Group ug industrial company sa lain-laing rehiyon. Ang tulo ka adlaw nga kalihukan mao'y labing kulbahinam ug giatngan sa kabomberhan sa rehiyon, labi na nga ang rehiyon 7 ang nikampiyon sa overall sa niaging tuig. Gisugdan ang maong National Fire Olympics ni adtong Marso 19, 2024 nga gitambungan ni Honorable Francis D. Fajardo, ang Executive Director National Emergency 911, isip bisita sa dungog ug mamumulong sa maong kalihukan. Ni parada usab ang mga nagpanikad ug naghinam-hinam na mga partisipante sa nagkalain-laing rehiyon, hilabi na ang atong partisipante gikan sa Region 7. Lakip sa panagtigi mao ang sakto ug paspas na pamaagi sa pagresponde kung adunay sunog, kalamidad, search and rescue operations ug sa bisan unsang matang na emerhensya. Nasaksihan sab ninyo ang mga nagkadaiyang talento sa mga bombero, CFAG ug industrial companies pinaagi sa paugnat sa kusog. Nakigtigi ang atong mga partisipante ug nakakuha kini og mga dalaygon nga kalampusan dili lamang sa mga duwa apan usab sa musika. Dugang pa, ikaupat ang rehiyon 7 sa napulog 7 ka mga partisipante sa maong kompetisyon. Alang sa BFP TV, madasigon alang sa kaluwasan sa publiko. Kini si Fire Officer 1 Heidi R. Kaputulan.